Manan sa kaawit. Kumusta ka na yung tanan ng mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong suwat ampo. Labi na cute, sa libo-kalibong tigpampinawan, nining sikat na kaayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Nessie. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay, ang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa aming naguluhan. Selfish love. Why do I do these things? I break you down just to get my way. Selfish love, darling, you do it too. You tell me lies and I've been the truth. And I know that I can't get enough. Selfish love. Catching bullets, now ain't that romantic? Take what I want, but you want me to take it. I only give love when I want to make it. Oh, you're acting sweet. I know what that means. Oh, these games we play, always in the same. Selfish love, why do I do these things? I break you down just to get my way. Selfish love, darling, you do it too. You tell me lies, it's not been the truth. And I know that I can't get enough. Selfish love. Selfish love. Selfish love. Oh, you're acting sweet. I know what that means. Selfish love. Oh, you're acting sweet. I know what that means. Selfish love. Selfish love. Selfish love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karoon, magkaning usa ka babae nga taga Perelos, Carcar, Cebu. Ang at magtatampo, nagdasangan nga Nessie. Hala, mo din ibag-ong mall din sa syudad. Dako, uy. Kuyawan mo sa tang mawata. Ano pala ta na taga-bukid ta? Itingalin ilaron ta din. Mananaw gitag sini kini ha. Aron makasuway kong tanaw sa ilang sinihan kini. Oh, sige. Gipangandamat ng laaga na to. Unsa may gusto mo tanaw na to? Lloyd, nakabantay na lagi ko nimo. Sikit na kay kanako. Wa ka tugnawa? Tugnaw eh. Ano
kay ilang aircon din eh. Human blanket pa ni. Mayo nang magsikit ang mayo aron makuha-kuhaan ang bugnaw. Kabugnaw na to ba? Dili. Ato ba nga ragod ko? Ha? Kaya naman, nindot kayong salida o? Tanaw mo sa ko. Kaya ano ba? Basta ato ba nga? Uy, tsaka mo tao. May makakitunya na to. Ha? Anong daigot? Uya buta. Uya pa lang ta. Tinahanglan nga may limitasyon ta. Nang luod ka itong tawahan na da. Sukat sa among pagpanuroy sa syudad. Wala kin mo ani dinisbay. Gusto. Atuon ko siya sa ila. Wa man din si Lloyd. Tuwa sa syudad. Unsa? Wala gi siya magpaibaw na ako, Noy. Akan na mo'y dili ko magkatubag. Kagahapon pa yun to. Na-later day ko gusto kaadlaw sa pag-ani sa inyo. Maingon-ingon. Kagahapon pa yun to. Manabaho ko doon siya sa syudad. You are calling is busy at the moment. Please try your call later. Lain na sang Lloyd, uy. Nilarga man lang siya nga walang gani makicommunicate na ako. Wait tawag. Wait text. Dayalo na ko balik. Ay, salamat. Nibagting na cute. Hello? Kinsa ka? Nganong ikaw mo initubag sa cellphone ni Lloyd? Kinsa ka? Ikaw mo si Kinsa. Asawa kining Lloyd. Asawa? Minyo na di ay si Lloyd. Lain na niya, uy. May nahibawaan kagad may tugod ini, di ba, Buboy? Na ano? Igagaw magid mo. Ano lang ko kupakutan kay makatugan ko sinuod. Ya, may naibawaan kagad lagi. Sultihin na lang ko. Maluoy ka na ako. Ano din ko magdahom? Si Ate Manlo bita to? Kadto ba to silingan nga biuda na. Mabisita din sa ato. Nagkasinabot ko si Lloyd. Mo to pagbalik ni Ate Manlo sa syudad. Ikuyog. Niipon si Lloyd ni Ate Manlo. Mo to nang kunto siyang agaw Lloyd. Kayang ba na? Nga asawa na siya. Dili. Ikot na siya kong pag-inom eh. Iya di ka sa amo. Nakasampaan kong mama. Matagil ako na kong chance. Sakit kayo nga akong dugan. Ako kung magdahon nga makapuhat ba dahil ako hindi si Lloyd. Mahal ko siya. Pero mas mahal niya ang iyang kaugalingon. Selfish siya. Love sa tingay ka ni Lloyd eh. Selfish ang iyang ugma. Ang iyang kaugalingon ang iyang higugma. Selfish siya. Ay. Ginuukom. Igo na. Mauotas mo na sa ligon. Igo na. Ni patol siya ito Ate Malu. Nga nagkita ko ng edad ato. Maguwang kita na mong edad. Siya ko gilisan og maguwang kay edad. Namunet siyang tiguwang. Niya. Ang tiguwang imong gingon. Mamay na ka divergenize niya. Mo tiling na higam. Hat man kito sa timago. Napagya din sa ato. Nasakit sa lalaki ang makatilaw ato. Labi nagmahubog. Oh. Timasad. Tunoy. Puang siya. Magmahal na si Lloyd sa igibuhat na ako. Magmahal na siya.
Nagpakauaw ka man lang, uy. Nag-inom-inom ka pa dito sa bahay sa Ig-agang Lloyd. Nasakitan lang ko, te. Hinamay! Luto ka kurek. Kabata pa ni mo? Gubo na lang ni mo ang imong kaugalingon tungkol nag-ato ko sa kalalaki? Oy, dadon ko ikaw sa tagbilaran. Timing ning ako pabakasyon din nila. Dili ko gustong maugtas si mama at papa ni mo. Ako'y mo pito ni mo. Dadon ko ikaw sa tagbilaran o mabantayan ti kang manghura ka. Ni anak ko sa syudad. Maayo na lang gani kayo nakalaya sigo sa amo. Pasaylo ako, ma. Pa. Pero dili ko gusto mo kuyog ni ate sa tagpilaran. Dili ko. Nakakuha ko bagay sa gipoy ang ni Lloyd. Og ni ate Malo din sa syudad. Dili ko mahimutang hantod na makapaus ko. Makasagpa lang pagtawa. Dakong tamparos ang gibuhat na ko ni Lloyd. Ikaw? Nganong di ka? Managpa ka man ba? Maunay payat sa imong pagpukal-pukal na ako. Nainsulto ko nga imo lang kong giilisan ug mas magguwang na tong edad. Ikaw, magod. Ikaw mao'y sad-aning tanan. Ako? Ako pa sadan? O sa may sanganahin mo na ko nimo? Nagtarong ko sa itong relasyon. Lawas nung panginahanglan ang akong gikinahanglan. Gikan nimo. Oh. Pero gidaw pag hindi mo. Dili ko man ni halos magpakis na ko. Mao ba? Sex na day imong giapas? Nga sa ato pa, dili ko nimo love, kay dili ka man makamaumutahod sa akong baruganan. Mahal ko ikaw. Pero mas ikahatag ni Malo ang lawas nun kong panginahanglan. Nga dili mo ikahatag. Dakaw na. Dili ko gustong mag-abot mas Malo. Dili ko gustong magkaaway kami tungod di mo. Baby, let's be honest about this. There's only room for one in your heart, so tell me, darling, why Mura ko gibubuan og ayos ni atong kayo na. Nakaanggo ko, nga bata pa kaayo ko nga mo seryoso sa tugma. 17 anyos pa lang ko. Nibalik ko sa Perelos Karkar, kapanuan na si ate, nakabalik na sa tagpilaran. Samtang ako, nitutok na lang una ko sa akong pagtuon. Wao na musod og uyab-uyab. Nitagam ko. Kung may gugma og musali ko pag-usap, bugtong panahon na lang makatubag. Daghang salamat ug more power sa RMC.